Dunay dakong panginhanglan sa bagong pagkadasig pag-usap tungod kay sa pahiuli sa Ginoo. Dunay dinaliang panginhanglan alang sa pag-atiman sa mga balaan, pagpangatiman nga sumala sa Dios. Busa aron makaatiman nga sumala sa Dios, kinahanglan datang mausa sa Dios, magkinabuhi sa Dios, kay kadturang nagkinabuhi sa Dios ang makaatiman sumala sa Dios. Ang atong Ginoo, giatiman niya si Pedro, human niya gialagaran, yang gipangutana, Simon, anak ni Juan, nahigugma ka ba nako labaw niini? Ingon si Pedro, nasayod ka Ginoo nga nahigugma ko nimo. Unsa ingon si Ginoo? Pakkan na ang akong mga nating karnero. Busaron dito makaalagad, kinahanglan mahigugma sa Ginoo adto datos balay ang mga nating karnero. Busa ikaduha sa gitudlo nga paagi sa Dios, home meeting. Dahil ko na Ginoo. Bisan si Apostol Pablo, ingon siya, alang nako ang pagkabuhi mo si Kristo. Si Kristo ang iyang kinabuhi, si Kristo sab ang iyang pagkinabuhi. Ang normal nga pag sinati kang Kristo, pagkinabuhi ni Kristo may igsoon. O ang pagkinabuhi ni Kristo, pagpadako ni Kristo, pagpasidungog ni Kristo, bisan unsa nga sirkumstansya mga igsoon. Ato bang gipasidunggan ang Ginoo mga igsoon? Yun sa nato siya pagpadungog, pagpasidungog, karon mosulod ko sa material. Ningon ang Proverbio 3:9, pasidunggi si Jehovah, pinaagi sa imong mga bahandi, o sa mga unang bunga sa tanan mong abot. Karon mga igsoon, duha kun tulo, magkatigom sa kungalan na ako sa inyong taliwala. Karon naa siya sa itong taliwala, kabalo ba mo kasa siya naglingkod? Kabalo ba mo sister? Sa Marcos 12, atong Ginoo naglingkod atbang sa panudlanan sa salapi, atbang sa halaran. Kunya karon kay ato man sang gipasidunggan, nagtan-aw sa paghulog sa panon sa katawan sa salapi sa panudlanan. Nakita niya daghang dato, daghang gihulog. Kita niya dito murag na sister ni Labayra. Diri po na brother. Kita niya po na niya nagtanaw siya. Murag na nakita niya dito elder siguro to. Kita niya po. Pero naayusan niabot. Niabot ang usa ka babaeng kabos. Kabos nga babaeng balo. Naghulog og duha ka lipta nga usa ka kwadran. Sa atong pinulangan karon, duha ka sinsilyo. Gitaw niya yung mga tinunan. Ngadto niya. Sa pagkatinuod, maingon ko ninyo, mas daghan paghihulog ning babaeng balo kaysa tanang naghulog sa panudlanan. Unsa man day basihan sa Ginoo? Ganihan ingon siya daghang dato ang daghang ihulog. Karon usa ka babaeng kabos, usa ka balo nga babaeng kabos, pero mas daghan pa ang gihulog. Basta bahin ka sa lawas mga igsoon, bahin ka sa iglesia, di ka makapangulipas nga di gid ka mohulog. Unsa iyang basihan? Wa day niya sukda ang kantidad sa gihulog mga igsoon. Gitan-aw niya nga itong kasing-kasing. Kay gihigugma sa Dios ang tighatag nga malipayon. God love a cheerful giver. Lord Jesus. So kung muhatag ta, ingon ang Deuteronomy 15:10, dili magsubo ang atong kasing-kasing. Kay dili magpuda ato. Walay naa nato nga dili nato dinawat gikan sa Ginoo. Ingon ang unang Kronikas 29:14, gikan nimo ang tanang butang. Ug ang mga gihatag namo nimo, gikan ra pud sa imong kamot. So nianit ang walay dala, muli pud ta nga walay dala. Kadang naa nato mo igsoon sa pagkatinuod, dili na ato. Bahin lang nas panalangin nga gipiyal ka nato. Kanang gihatag nato, alang nas pagpalapad sa gingarian sa Dios. Alang sa das makatabang sa daghang kinabuhi. Bago pa lang, naghatag ta sa Sarangani Province
Sa itong mga igsoon dito, 124,350. Tungod ninyo nga naghatag. Katong matinumanon, mapadayunon, nga naghatag, makapamatuod. Labi silang nihatag. Labi sab silang nakadawat. Alam na itong mga Kristohanon, ang paagi nga makadawata, mao gyud ang paghatag. Kaya ang Dios mingon, panghatag ug hatagan sa mo. Ang takos nga pinaugdo, dinasok, tinantan, nag-awas-awas, ibutang ranila sa inyong sabakan. Ang takos nga inyong gitakos, mausap ang takos nga ibalos kaninyo, mga igsoon. Sa atong prayer items, atong giampo nga panalanginan ang panginabuhi sa mga balaan. Muuswag. Bisag ni uswag ng panginabuhi, wa mangyapon muswag ang atong hinalaran. Ang minimum wage sa una 120, 10% imong gihatag. Karon ang minimum wage sa Orquita, Region 10, 485, 10% ro mangyapon. Wa mangyapon muswag. Gusto mo po siguro muswag danaya, uswag ang atong paghatag. No. Sa una na ako'y prinsipyo na hawiran, na ako'y formula na hawiran. Income minus expenses equals saving. Pero outdated, why nabilin? Karon nakatunan ako, income minus offering minus savings equals expenses. Mo na progressive formula. Pero karon gihayagan ko sa Ginoo, Lucas 6:38, panghatag ug hatagan sa mo.